Bagong gibutang nga fish cage alang sa mga bangus fingerlings, gitumong aron matabangan ang panginabuhian sa mga mananagat sa barangay Look sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan gikabalak ang maapektuhan unya kini sa posibleng epekto sa El Nino phenomenon. Ani ang report. Human mabutangi og 8,000 ka mga bangus fingerlings ang fish cage sa barangay Mactan sa yuganihang buntag. Gibisita usab sa taga BFAR 7 karong adlaw ang laing fish cage sa barangay Look sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug gihatagan usab sila og 8,000 ka mga bangus fingerlings. Lakip sa gihatag sa taga BFAR 7 ang feed inputs, farm implements ug technical assistance aron makalahutay ang gimontar nga fish cage. Dili man sa tanang panahon nga doon na sila kuha sa ilang pagpanagat, at least kini siguro gyud nga naagi kuha doon na sila mapaabot. Bisan kung nahimutang kini, haduol sa usa ka oil depot ug factory sa mga feeds, gitataw sa taga BFAR 7 nga luwas ra ang fish cage diin pasanayon ang mga isda. Gini atong gigbuhi karon nga bangos ato gining monitoron, no, labi na kay kanang panahon sa init basin og madaot sa atong bangos. So continue monitoring sa ato ang project para masustain. Gibutyag sa pangu sa City Agriculture and Fisheries Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga samtang gikalipay nila ang dugang tabang nga gihatag sa BFAR sa mga mananagat sa Dakbayan, nabalaka usab sila nga maapektuhan unya ang maong mga isda kung matigayon man ang El Nino phenomenon ning mosunod nga 6 ka buwan. Under observation gini siya kay dita nga sayod o unsa ka taas ang temperatura nga moabot during sa El Nino, inigabot sa El Nino. Pero nagkuan lang ta kanunay lang ta nagbantay aron makibaw ta og doon na tay lain nga mga remedies para ma-save ang atong isda. Ma-apply dayon ato. Sa pagkakaroon, wala pa hinuon maapektuhi ang Seaweeds Farm kun ang Guso Farm sa Dakbayan nga himutang sa barangay Marigondon. Doon ay among gi-assign dito nga mga mananagat nga sa higayon nga init kayo ang panahon, among i-submerge o gamay ang kuan. Submerge na mo ang mga guso. Kay at least na lang maka-sustainer sila sa kanang kainit sa adlaw. Apan gibutyag hinuon sa pangu sa Cebu Provincial Fishery Office nga nabantayan nilang anaa sa GES ngadto sa 20% sa Seaweeds Farm sa lungsod sa Cordova ang apektado karon sa kainit sa panahon ug nakasinati og mga sakit-sakit nga gitawag og ice. Karon diri sa Cordova na kita na dito nga duna na symptoms about the ice diseases. Ato lang yung girekomenda sa mga seaweed farmers nga katong dunay mga seaweed farmers nga butang nila daplin sa baybayon ato nang ipalawman gamay, no, tawag deep sea farming ato ibalhin gamay sa lawom nga area para dili gid siya maigo directly sa heat sa adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.